So, ito yung mga malaki-malaki. Buhay pa ang buhay. Ay, bino lang. So, hello guys, good morning sa inyong lahat dyan. So guys, nandito na ako sa probinsya. At so huwag din kalimutan mag-subscribe and click the bell para mag-subscribe sa yung bagong video. So guys, nandito na nag-start na kami na masol dito ng mga kasama ko. Itong mga kulit, itong mga sister. So, ito yung pispan na maliit lang. So maraming tilapia dyan guys. Nakakamiss. So umaga kami guys, ngawa ng tilapia. So nagdala kami ng musket kasi mamaya lusubin ko naman sa subscribe. So mga kasama mga kabungal. So umaga yun guys, nandito ngayon. So dito kami nag-start. Si Ako na dito niya ay tas ni ito. Garway pada. Bija money. Matay bija. Matag lawas, parang lawas og minatay. Ay raman mo mga mahulwagang okay rin lawas eh? Ay. Ulam dyan? Hay, ito nga to. Nausa na managor. Mahulwagang kami. Wala? Lagi. Ha? So guys, musket na mo ang kay dugay ka og pingwit ko mong gamiton. So ano may mulusog sa tubig kay para dali ra. Para kung Napay manusog. kung pingwit gamiton guys, ganang gagmay may makuha. So paano lamang musket na may gamiton para mga malalaki. Para modra. So lusog ka guys. Uy, kakuha. Gamay. So what's up? Namahak. Balik na. Diyan kay gamay. Ayan na anak. Arsa duha man ni. So mo na among kuan sa guys, probinsya. Mo na mga tahan mo na daroy, bali na imo. Tama ko ni sinti. Dire kon ba dire. Kuha na dayon no. Lah, paghanasa. Igunan gari igunan. Lago kok bibot ang Ato. Ang gabi bati. Bati. Notan juga shark. Oh. Kawan pa ako gumigas be. Ay, katugnaw. Namarog ng bulbul ko. Mungot mas bataw. Asa? Wala mo kasi huluan. Uy, ha. Kakuha na be. Nagkurap-kurap. Dili. Kakuha na min, kurap-kurap na. Kurap-kurap ng pananaw. Namatay ka gamay ara. Karang gamay ara man eh. Kanara. Abala gani, gamay. Uy, darah. Ipakita ning. Kuha tong kuan, sudlanan. Mo na man ay marami. Ano ra mo gawin? Mga maliliit guys. So ibutang sa laman ng kuan kanang gagmay. Utay tubig. Ayo. Ay, sa tubig. Ayo kay maglukso-lukso. Ayo kay malukso. Ayo lagi buang ada. Oh, magkuan-kuan. Alatuan na lagi lukso-lukso. Buan lagi ng tiron awara. So guys, nanagat na ko. Okay, pakita ng among gamay mga kuha. So guys, balik ka uling. So guys, Mga kaludi, so gamay ra mong kuha, so lusog may ulit. Ra, mga kagwapa. So ito yung mga kasama na Mga balbahotog.
Kao no. Kuha na imo pag. Iskot pagka. Kana ko agukok makuha na ani. Karpa. Ito uling. Hindi ko bugaw ang kilid. Nabulo ka ikuan niyo sa ilaw. Karita kay. May bato. Ala, pukutan dyan na sir. Na, nasangit sa bato. So guys, wala na ko dili. So guys, wala na ko nakuha. Dako na ni. Makadakan ko lang suso. Ulog-ulog. Wa na may tao na eh. Daghan ba ko ganina? Daghan ko ganina. O man di ay. Nang nood sa bangag. Ito, bulate, kakain ng tungboy tapang. Nagigigil na si Bagja. Nare, bay. Duna ta si Daplin bay ato. Ato bugawon be. Di ato ra ilipot ba ato lipot-lipot. Ato ka kuna Natay. Daplin yan Andre. Maglipot-lipot, pulang plapya. Nay, nay. Uy, irante. Guys. Ganun. Ang mga amaw. Ano ba? Mga tarong na. What's up mga kabugan? Mga sexy body. So sexy. Weed every day. Kasi maliit lang yung nahuli namin na Di walang kamera ning. diri guna diri. Magang bulat. Tayo nag-inusara o. Doon lialon ni si Tigor. Diyan. Gor! Doon sana magkagor! Marakang siro. Wala, patay. Uy, bugaw-bugawan di na. So, pamalik mo. Marabay mo na. Patay, wala kuha. Kurap na. Tama. Okay, diri paduling. Tara guys. Ah, So may kuhol tayong nakuha guys. Asa son, asa ko na. So guys, muna yung nakakuha na mo karon nga. Sus gagmayr ka jud di ka dai kadagpuon. Ano lang to? Pag kinilaw yung hindi niluluto. Beja. Nila bro minuto. Oh, hindi niluluto pero kinakain siya. Banda bate. Sa room na mo. Di ko matana. Unsay Tagalog sa tubig? Water. So ibalik na mong mga gagmay kay ninyo. Loy Kado. Pangitaan. Dagko ra mong pilion. Kung ano na dadun. Ato gyapon nga to pagamyo na to. Ay, batuan dyan. Gor! Pero ganina ba dagdagan ko. Naon sana magkadagor? Tarong skit. Tuman. Na, dyan. Kasi gamot ay malabog ko dira. Pinapay na ni solo. Manda ko. Ay, ganyan. So guys. Tura na to. Tura dun. Tara lagi ito. Tara bitaw. Dito ka daw, babag. Baktas po ka nga rin padogi ka mulipot kaya ako mupundor ako. Okay, ano naman siya? Naman siya sa kilid ako naman ko sa daplin. Tay, dako ay to. Nga to ko na di samping na to. Daka tay. Di bugaw sa lato. Di ay na, isamping lagi. Isamping. Awa na, Ito, naman ito, ayaw. na. Dira, unya na na. Gani ron, bitaw na. May bato. Mga tilapia to. Kabala din sa bato. Sus, ipikatan ra mo sa tilapia kanyo. Lipot diri. Lipot diri. Namalhin to, namalhin. Pagkabreta. Pikatan ra sila. Lala diri lipot. Di na ako kalapot kay kan. Ano lang.
Akan. Ano siya? Flying fish. Oh, medyo dagan. Nagkamay. Gay. Malaki. Abo. Diri duling. Tara mo guys. Ta, Medyo pwede ka, idoon. ilang ka. Puk. Lagay. Op, ya, manipap. Nato ko si Stingless. Ang mga kakarong magbalik-balik ramo nag Gamay mo na ya. Ay, ko diri sa sapa. Kalamia pa naong pagdagkuha kay Marlon. Ala. Balik. pagdali. Yan na ihuwad na lang nung. Muna ibalik na mong kagmay kay Luoy. Lulog, napakapakon man. Dagko ra mo parang guys, dagko ra mo pangwaon. Yung maliliit, ano pa. Nagagmay. Hoy, balulog mo ni si Rigor. Musag na tagak. Sige, balik. Dito pa. Balik. Dito ka. Oh. Ato ka istrita na to. Parak ko na to. Sampig, dati na. Go. Yo, Tay ka daharon. no. Sunod na yung vlog ya. Mubang kang tema dyan Mga huy. guys. Tugpan siya guys. Mga ti. Malas na Dagpa na siya guys. sa paabot mo. Di na mo. Taas pa man ni. Ganda na. Nakakatakot, nakakagilabot. Barok. Kagido. Para Ano siya gido. Bugawa. Marlon, natubo. Sugat kay Marlon, Diyan. sugat mo. Diba, bugawa itong yung kiwil-kiwil. Wara-wara ba? Iwara-wara. Ingara, isugat, iilam. Anak, kuha na. Lupat na. Kuha, flying fish na. Ay, bulok ang kabagjahod. Kubet. Nya na. Tidak pa daghan. Mga desiryan, wa naman tay. Tilapia lang. Hop, tara. Siguro, ang perminjo. Iwan, iya na sarado. Okay. Tinigbak. Na? Bae. Direng. Ning. Wala dun. Nara. Buang mo na ni. So guys, I'm so sexy. Sexy. Lupad. Adobo. Yung nga lang flying fish na siya. Ano na ikaw nyo to? Ayo, diri na. Mayaman. Gin, wala gin dagko. Dagko ba ito? Sige, pagkatan, raman mo, oy. Balik na. Lagi may tag-usa. Kabalaan ninyo, oy. Lagi may tag-usa, no, oy. Kabagor ninyo. Bagkaro. Okay. Oo, magkaro. Landingan na, Gor. Landing nga na airport. Huwag markasiruhan. Ano, daghan mo na? Turna. Yan na ra. Puntilaw. Ikaw na dyan. Ay, Jibor. Pagkilaw. Sa pao din na. Ayun na. Pa, last more time. Kaya wala ko binda ko, ah. Wala mo, dagko nga ragod. So guys, tapos na nga aming tilapia. So, ang kati-kati. Kasi ganyan ko lang na ng tilapia guys. So, malamang nandito may sa probinsya. Nakakamiss sa aming mga So guys, ito lang aming kuha guys, tilapia. Ito lang, so maliit pa, hindi pa masyadong malaki. So, ang kati-kati, so basa-basa ko na, so uwi ka namin guys, para lutuin mo na! Tara, let's go! Manguli namin, kay gutom na. Muli na may oy. Way mga klaro. What's up guys? Manlimas tanga way ali-ali. Buang mga dyan. Dali pumakay bagja ang baboy. Wala ko.
Iyang ko Sabay iyang ibalik ko ang kante. Tilapia ba? Ibalik ko. So basa nami guys, munguli nami kay human nami namingwit. Namingwit og muskit. So ito yung mga probinsya namin guys. Ano to? Ibuta ba? Bukid. Bukid na bukid. Sana John. Ang usa kakuha ang tilapia. Yang gikuha. So guys, muuli na ko karon. Ano sa angkar? Ayaw. Ayaw. Gor yata ay buta na to gor. Ayaw, dako manit. Di ba ibuta na to sa kuan sa danan daghan ba? Sabot. Agay namatay. Kamay mong ka? May. Gamay nga dako rin yan kuha. Iya din natin ko ang tuya atong raang simoyo. Ngadto sa bahay ning. Samot nagkahugaw. Tulid na. Tulid di mong kuan ra ngipon. Mura nang giduaan na, Gor. So guys, nandito man sa bahay namin. So pagkatapos sa tilapia, hiluan na namo. Kay Unsa hiluan? Double kill, triple kill. Si boy Boy takmag. Boy takmag. Na record boy takmag. Ano mga sublag kinain ba? Sublag kinain. Very good. Buhay pa, buhay na buhay. Malamang fresh na fresh. So guys, first na Ay, let's go! Refresh Fresh ka mga do! Murag ikaw Pagdaw mga ligo. Utog. So guys, mabagdaw na sila karon. Buhay pa kadto, buhay pa. So luya guys. So kailangan talaga ngayon guys. Kakatayin na Wala namin may to. ulam ngayon guys. So Kakatayin. Mga pilingon good mo. kakakalapas ko lang ng Sabay ka. tao guys. Kaya Muna resulta sa kuan, buratin. Biskut nga ba tayo? hello. So guys, nandito may sabay. Linisan niyo yung tilapia namin para so ito yung mga malaki-malaki. Buhay pa ang buhay. Ay, bino lang. So, hindi ko pa masyado marunong kung paano to, kung ito yung laman niya. So, practice muna. So, sa mga manonood dyan, so huwag kayong kalimutan mag-subscribe and click the bell para mag-notify sa mga bagong video. So, first vlog to sa akin sa aking probinsya guys. Harap na support kayo sa aming video. So, ito yung mga kasama namin. So, makita nyo yung mga kasama namin kanina. So, mga kulit. So, mabilis lang naman guys. So, kung musket lang ang ginamit, tagal ka, kung pang pingwit na mong gamiton, dugay kay kuan kanang moy mauna mo kao ng gagmay. So, gimusket na lang mo nang paano mo gilusog mo sa mong tubig. So, dali ra mo nakuha. So, amo nang gipili ang mga gagmay ko. Gipagbili ng gagmay kay luoy kadyo.
Kaya nang nabasa. So basang-basa kami. So ang kati-kati guys kasi now ko lang nakalusog so tagal ko na. So kaya so muaming tilapia kay dugay na may kaunog tilapia kay nakakamiss na. So guys, may hinta na So- siguro. Nanatol na. Katul no buhay pa buhay. So, Fresh. so yun lang aming kan guys. So luto na mo luto na mo kay napamilakaw at pumigbay-bay. So yun lang guys. So bye-bye.